Good morning, millionaire. Pag-local millionaire. Ano ba? Mura ka punta di tour kaya rin. Masayo kayo. Ulang. Sabi hataw, no? Tanlaw na kayo ba? Hataw, wala kayo, mga hataw halimaw. Yeah, time check. Oras? Ikaw ang tunga itong gidagat. Naurog tunga. Oh, ataw kayo. Good. Millionaires yun ba? Sige pa balik o kamigid. Dura naman din yung kuhan. Naanad na Mr. dito. Naanad na. Good morning, millionaire. Kape? Partner, paabot mi sa 6:30 nga trip kay wa mi kahabol. Or Ano, okay. ay sudan. Tara na, Sir Ed. Kaanta. Oras alas 6 kape na pasulod na mi karon sa port. Di daron sa hotel. Apil na port food. Right, sulod na ta. So this is the second time around in Camiguin. We're going there. Mumuni ang property mga partner 5 hectares. So atong i-negotiate ang owner kung okay ba siya sa joint venture. Sa Barangay Road mga ka-partner diyon. Estimated lang mga 300 to 400 meters from National Road. So among paluparan og drone para makita nato ang aerial view. Karon sa balay sa kanang property owner nga atong giview ganiha mga ka-partner. Okay, property mo bigyan 3.4, 1.7, 3.4 to. More ancestral house no. Nice kayo ang pandera. Lagi. Yes. Taga-Cagayan ba sila? Hindi niya ano 100 years kung yung part. Ano may naglinda sa una ni Pugas. Ano ni sa pastor. Pero kung i-develop na siguro kaya. Ang daway kaya. So kani pod nga property mga ka-partner is paabangan pod. Venture sa atong i-develop na property diri so pwede ni siya nga imo ano office. La Estelia. Mo man kinang La Estelia. Amo taas sa tarapit mag-book no. Paano to tuwi lagi itong kuan area? Wala pa. Wow. Morning 11? Nabuak lang siya sa kalsada. 11? Kalsada, 11 meters. Ato pa yung katong may lubi bondiri yung balay o dito. Barangay Anito ni mga ka-partner diri sa Mambahaw. Mamutong daw sila karon kay na daghang butong diri mga ka-partner. At the same time atong i-check ang property nga atong anhigi diri toyo mga ka-partner. Kaling.
Si, una sa sila. Mababay kay wala ihi man kayo mababay. Gusto mo inom to sabaw. Dihay yung piya Sa balaod sa Pilipinas, ang pag-angkol og yuta dili rin gid siya rights. It's just a privilege. So only a few can avail. Kay privilege naman. 11 hectares. Apil diri nga side mo ni siya apil ni sa property o kani diri nga property. May tabay sir oh. So dali kita yung tabay. Tanaw na to mga ka-partners ang kuan ng katong source sa tubig. Rao, ala. Si, oh. 1924 na yung tangke. Tubo na siya na buslot lang. Patubo na. Muna yung tangke na. Ana sila lon. Ay, sugay sa na to. Bugnaw ka na yung tubig. Mainom siguro na. Ano? Oo, muna magtanang alkalain ng gyapon nga. Kaya mutir gyapon eh. Water purifier. Dati kay mga blackers. Alright, mga ka-partners, so niya ang property. Oh. Sulod niya sa 5 hectares nga property mga ka-partners. Unda kay kuliga yuta diri no? Ana ka sa bike sir. Asa ta padulong ani ba? Guman, parto man ta pag sa parto daring ka man sa dar. Paingon sa na, ulag na ka waiting. Hindi mo nila fish pan. Kay nit kuno kay lagay niya ang kwarto. Amo lang pagsabot. Wala. Kane. Wala. Wow! Tawagin din. Grabe. Ingon kay sa Tama. Ang dagan kayo eh. na nagdum ano. Dala ko siya. Nami kay do. Tapat tara. True. Bida ko. Side hunter kay si Sero. Treasure hunter. Treasure hunter. Daghan na nakakaon no? Oh. Isa lang. Sila may be sa Asin ta siya. tilaw ta sa atong kuan. Ako ni itanom. Lah. Sila na sa mga pamayo. Oh, lah, nay falls diha. Oh, sikit ni. Ay dire tama. Katibawasan. So your plan, man. Ha? Di beta. Ligo kami. Magpa-refresh. Mga gipang-igang ganiha. Nana dire. Right,
Muli namin mga kapartner. Nahawasan na yun ang kainit, ang kaigang. Nahawasan na yun. Alright, mga kapartner namin diri sa ang ganda naman dyan. Ito ang White Island. Ayun mga partner, mga coffee ta dari mga partner. Mga name sa kuan. Name sa mong gistihan. So, nairing mga partner, oh. Oh. Get kayo. Tambo kayo. Kita sa kasi ani. Ni. Ang gistihan dari mga partner sa Jankas. Yeah. Ayan, dream na to, internet. Siray din ka. Yeah. Siguro kayo. Siguro kayo ang gipuyan dere, oh. Pili mo yun na siya? 2.5? 2.5 per night. Tulog ko ng tao na dito siya. Gani, smakoy eh. Kamuta. Basta ihay patingog. Kaapoy kayo ya. Is the map of Camiguin. Doon na din ang White Island. Nata diri mga ka-partner nagstay karon. So muni siya ang Island of Camiguin. Ito, mo yung White Island dito. Muni ang Katarman kaning pink, Sagay ang green, tin Ginseliban, Mahinog, Tigi ay. din Mambaw. Ang Mambaw may pinakadako nga area. Ang pinakadako. Kaya mo may pinakakuha nila sentro. Pinaligo gahapon. Next adventure. Join adventure. Adventure. Kay mo palit siya ikyo. Lima kabingka, lima kamamon sa isa kasudlanan, dua kasudlanan tanan. Ay isa pang balay, isa pang dagat. Kaya na lang ulit, kay wala gito. Wala torta? Partner diri ang mapalista para sa entrance pa doon dito sa meeting. Ano? Oh. Sige na. Let's go! Panguan ba lugar ba? Ako yun kay Sir Nico kayo. Orang si... Ginsi, kinalugi ako. Huwag ka bagod. Yan mga kapartner. The moment of truth. Tanaw na nato ni kung unsay dagway sa Mantigi Island. Aray! Yeah! Oh! Woo! Naguna na ako sa ilaw. We are here na! Sun, dry white sun. So we are here na mga ka-partner sa Mantigi Island.
laban di Benani mo sa amo sa Ang crystal clear. Oh. Nakatagong paraiso. Oh. City, señorita. Wow! Pasuya sa waka kaare. Ha? Pasuya sa waka kaare. Doon kayo sa ba? Nice, crystal clear. Mga nila tapuhan. Mga nahay tapuhan sa atong mga loved ones. Arimiani na cottage. Mantigi Island. Go na tayo, maligo. Ayan. Explore. Hope nga kamapon makaanhi diri pohon diri sa Mantigi para ma-discover niyo ang beauty of nature, the island. Lalaw man day no? Ganda ka! Asa naman mo? Pakarira mo! Dat na, enjoy ta at the same time. Hi everyone. Big time kayo nga itong project dari po. Kaloyan sa Ginoo. Coming soon. Coming soon. God bless us all. Yay! So, kita na si Piat ni Arita dire. The best kayo mga ka-partner. Kani ba palibot? Island? Estimated. Dili, more kani siya. Nasa 4 hectares ni sir. Mo? 4. Lagi. Search yun na ito gani ha. Igo sa tuwan. Kaya mo na itong Pigi Island. Bila ka hektarya. Dagan siguro malit sa? Wala po ano. Ito, ragin si Kwan. Sir Nico! Tala, Sir Nick! Sir Nick, come here! Come here! Pinulaw na yung sagot. Ano nang grow na? Ay, wala naman. So, sa gusto mo ni og Mantigi Island, 950 good for 4 person and not in entrance nga 75 pesos. So, worth it man pud mga ka-partner kay nindot man kayang island kay ang kuan diri white sand, ang view, nature kayo no. As you can see, murag nasa Boracay mga ka-partner. Grabe. Close na yun, Sad? Oh, grabe. Bisa ga. Gagwan. Gautig. Close still ga ba? Or we ba siguro? Pasok na rin ko sa Millionaires Club! Grabe, may. Grabe, may. Abang naliligo sa White Beach, video kill naman sa kabila. Grabe, may. Amazing. Naunggid siya do. Ay, Don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me. Alright, hey. Yeah. Alright. Oh, come on. Only in Mantigi Island. Bablog. grabe. Giri ako putin sanad. Apo pod. I can't seem to look away.
baon man ta. Na-picture na sa sir sa iya. 1, 2, 3. Galing sa 1, 2, 3. galing sa Right, mahuli namin mga kapartner. Nani ka namin silungan. Sa ulitin, Mantigi Island. We're going to Macau Spring kay Mang Himawas. Told me that is gold free. Kapartner na to sa Macau. Lamlam? Pila ka spot? Abot lang ka tagaliyog. Nang isda oh. Isda niya. Alright. Sagad ka ng ligo dali mga kapartner. Sir, kung lalong pa sir, di ang lalong sir. Picture. Oh, picture. Mga power doorbells. Going back to studio. Bakbakan ako.